So day mo din ni ang agi day pagtirahan ako hair cellophane ang buhok sa kuang client. Anyway day kanidi akong client karon day no day is mao day ni day ang nakadaog sa akong pre-ribbon before diri sa Iligan City. Ug ginana day ka dry ang iyang buhok day no. Actually day kaniyang buhok day no is healthy ra sad ni siya day pero dehydrate lang jud kayo please lang. Mao na pag gidani nagali ang buhok sa akong client day no is kailangan jud ako na siya day iagi og hair cellophane. Kay para pag human bitaw siyang ribbon day no, grabe ka bagsak o grabe ka shiny ang iyang buhok. So dili jud kompleto ang akong pang ribbon day no day kung wala ko hair cellophane ba please lang. Sa mo bitaw og damage na gani ang buhok sa akong client day no day is magmix jud ko hair cellophane day sa kuang R1. Pero day pag damage siya kay kana sa tanan yung buhok day no og 50-50 na sad na day kay lagi day mga pilingguapa makay mo sa tanan no. Ay duha pa siguro na day no day ug mabuhi pa ba na or makaya pa ba ka na sa to ang hair cellophane ani please lang. Bitaw ay mobalik day ko pre-ribbon dire sa Iligan City day no ug mabalik na pud to ang uban ako mga followers sa una ba. Kay lagi day sa karon man gud day no day is wala pa na malik ang ako mga followers dire sa moang lugar sa Iligan City. Pag daghan na gali ang mapil sa tong pre-ribbon day no is idayon ako ni ang akong pre-ribbon kay mga pilingguapa biya kay mo sa tanan. Og mora day to no bye oy.